Good evening everyone. Ako na Jordan Prado sa Kalagad sa Ginoo. Kaniadto po diri ko sa Manggan Eskwela, sulod ka tuig akong nasayang tungod kay undang dili, undang eskwela, undang. Ako po kay naadik ko sa computer, sige ra kog layas dati. Gusto kay kumusukol sa akong mama ug papa. Gusto kay ko mamalikas, adik ko sa nagapiya. Gusto kay ko mo computer, special course, guban pa mga dulak. Mo'y nakalulong sa ako na grabe yun ang akong pagsukol ng ginikanan. Ako usa ko ka-agnostic dati na nagatuo ko na ay Diyos pero ukay lang kung kinsa siya, kinsa man ang Diyos. I think naamang kayo nagbuhat sa kalibutan pero kinsa man na siya, wala ukay lang niya. Pero sa dihang nagbasa ko sa pulong sa Ginoo, gibangko niya akong kinabuhi, dihang ipahimbalik ang akong relasyon sa ako ang ginikanan. O kabalo pa mo na sa dihang nagtuon ka sa pulong sa Ginoo, sa dihang nagpasalamat ko niya, nagampo ko, nailhan ako kung kinsa di ang Diyos, kinsa di ang akong dapat pasalamatan. Salamat sa pulong sa Ginoo na sa dihang nagbasa ko sa Bible, na-realize na ako, pinaagi kay Jesus Christ, pwede din mabago ang akong kinabuhi, pwede din mapasaylo ang ako ang kinabuhi. O sa diha nga nagalagad na ko sa Ginoo, bago na akong binuhat, na-realize na ako na sa dihang nagsimba, nag-eskwela na ko, himo kong honor student. Wala ko nakadawat ng honor dati, wala ko nakamedal, pero nangalagad ko na nakadawat ko na yung mga butanga. Sa diyan na eskwela na ko, na-accelerate ko, 17 years old ko, biglaan na nag-graduate na inoon ko. No? Sa diyan naka-eskwela ko, nagalagad ko, at tag-adlaw, nagasangyaw ko sa trade school. No? Nahimo ko na campus ministry leader sa mga Batanaw, nagasulti sa pulong sa Diyos. Everyday nagasulti ko sa pulong sa Ginoo, bisan sa prisuhan. Kaya nasinatig yun ako na walay laing makapagbako sa tao. Mao lang yun ang pulong sa Ginoo. Mao na kami nagasulti kaninyo, wala mi nasuko, wala mi na yun na nasuko mi ninyo, pero naghigugma mi sa inyo ha. Tuloy kami parehas sa ninyo na nakasala kung wala mo relasyon sa Ginoo. Ang inyong kinabuhi, ulahin ang pagmahay kung naatas sa imperno, naatas kalaglagan, busa karon samtang napatay kinabuhi, dawaton na siya na ako ang Diyos sa atuwa. No? Sa dihang nangalagad na ko sa Ginoo, ipanalanginan ko niya, gidala ko niya sa Japan. Sa dihang nakaanahan ako sa Japan, tulong katuwi ko dito ang mga Hapon, abi na ko ang kwarta niya, abi na ang kwarta mo ay makahatag o kalipay sa tao. Pero dili di ay, daghan kay mga Hapon, nabisan amigo na ako, grabe pa ang mungisi, stress na di ay. Nagpakamatay sila, magpaligi sa strain, adto dito sa suicide forest, magpakamatay sila. Ingana de abi na ko kwarta, abi na ko ang mga butang dis kalibutan may makapalipay sa tao. Pero dili di ay ang relasyon kun sa Ginoo. Mo nagingon dira sa Juan 3:16. Kami wa kunuyo ay stigura santa. Suro miko sinjir munoga. Hitori mo horbinay de hero inuchio irutame de hero. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him should not perish but have eternal life. Mga igsoon, salamat na kay naay mga tao nga nagasulti sa pulong sa Ginoo. Na ako sa Japan, nagwalig hapon ko sa pulong sa Ginoo, bisag hinapon. Naningkamot ko kay dili para sa akong kaugalingon na malipay mo, malipay ang tao, kundi malipay ang Ginoo. Kay kitang tanan mo at hubang sa Dios, kitang tanan mo at hubang kung unsa nga atong kinabuhi. Kung nagpadayong ta sa pagbuhat ng daotan, ang Dios mulaglag yun ta, bisan tinuod higugma ta niya, pero wala na to gidawat ang iyang paghigugma. Mo nang nagasangyaw may nagasulti mo sa pulong sa Ginoo, kayo kung wala na natong gidawaton, sayang kayo ang panahon. Oo, daghan kay mga pwede na dili nila madungog, pero ikaw nga naminaw karon, dili ni aksidente na imong nadungog ang pulong sa Ginoo, kay gihigugma ka niya, gitagaan ka niya dungga na maminaw. Hallelujah, buhi ang Diyos, dili siya patay. Usa ko kami adto nga mga sasala, pero iya kung giluwas, gitagaan ko niya panalangin og kaon, nagkinabuhi ko subay sa iyang kabubuton. Nay panahon na makasala ko, pero pinaagi kay Kristo Jesus. Salamat na malimpyo ang akong mga sala. Sa diya mo atubang sa Ginoo, gisaan na niya ang tanan mo alagad kanya, dili kayo papakyas. Gingon pa niya sa Roma 8, na tanan ana kay Kristo Jesus, dili na pagkasulutan, no, dili na pagkahukman. Inaanay seguridad, naanay sigurado nga kaluwasan diha sa atong Ginoo. Manaw sa kadaugan ikaw, dili imposible na mabago ka. Amen. Kung ang motor mong gani, kalit ka na abot na ka nakapaminaw kas pulong sa Ginoo, dili ni aksidente. Timani sa inyong pag-uli, sa inyong panimalay, magbasa yun mo sa Bible. Ang Bible, napamatudan sa history.
sa science, sa mga tao, nga mga maalamon, na matuod kayo ang Biblia, tinuod na ay Jesus Christ. Si Jesus Christ nagpadayag na tinuod ang langit ug ang imperno, ug ang tanang maadto sa imperno magkagot ilang ipon, ug sila magpakiluoy sa Dios tungod sa ilang kasakit na naiangkon. Di ba ulay ang panahon? No, mga iyo tagpasaylo sa Ginoo. Walay imposible sa Dios, bisan pag nakapatay na ka, nakapangawat na ka, dako na kay kag sala atubangan sa Dios, walay imposible. Ayaw kaulaw, pagduol sa Ginoo, duulan lang siya kay higugma kaniya. Salamat kay sa gayon, kana lang, dalay ko ng Dios sa walay katapusan.